Ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint John, chapter 14, verses 6 to 14. Unsa man gyud kahay kahulugan niini sa atong kinabuhi karon? Sa kalibutan nga puno og kagubot, kasakit ug kalibog, si Jesus mismo nagsulti nga siya ang dalan. Kung naglibog ta, kung murag wala na tay kasaligan, dili ta pasagdan sa Ginoo. Siya naghatag og dalan, dili lang para sa kaluwasan, kundi para sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Siya ang kamatuoran sa panahon nga daghan ang makak, fake news o pagkabahin-bahin, makapahulay kita sa kamatuoran nga si Kristo ang atong tinubdan sa tinuod nga kahayag. Ug siya ang kinabuhi, wala kini nagpasabot lang sa pisikal nga kinabuhi, apan ang kinabuhi nga puno sa paglaom, kalipay ug kalinaw nga gikan sa Dios. Dili lalim ang pagkinabuhi, daghan ta ginaatubang problema sa pamilya, trabaho, kahadlok sa ugma. Apan ang pulong sa Ginoo nagdasig kanato nga wala kita mag-inusara. Si Jesus miingon, ang nagatuo kanako magabuhat usab sa akong mga buhat ug bisan labaw pa niini. Dako ang gahom sa pagtuo. Kung motuo ta niya, mahimo usab kita nga instrumento sa gugma ug milagro sa uban. Ang atong kinabuhi mahimong panalangin sa uban bisan pa sa atong mga kasakit. Ipiyong ang imong mga mata, hupti sa imong kasing-kasing ang kamatuuran nga si Jesus mao ang imong dalan, kamatuuran o kinabuhi. Dili ka biyaan, dili ka pasagdan. Kung nabugatan ka karon, pahulay sa presensya sa Ginoo. Ayaw kahadlok, ayaw pagpakawala o paglaom. Ang imong mga luha nadungog sa langit, ang imong mga pag-ampo gidungog sa Ginoo. Kung na-bless ka karon, ayaw kalimot sa pag-like, pag-share o pag-subscribe o comment sa ubos. Si Jesus ang akong dalan.